QR code system sa Davao City gisugda na sa pagpatuman karong adlaw. Apan dagang establishmento wala pa scanner. Ani ang detalye. Nobyembre 23 ang pagpatuman sa QR code system sa Davao City sa tumong nga mapadali ang contact tracing. Apan daghan gyapon ang wala masayod sa himuon, hilabi na kung musulod sa matag establishmento. Kining usa ka dakong tindahan sa Dalang San Pedro, naglibog pa kung sila ba ang muskan sa QR code o ang mga customer nga mosulod ang muskan sa QR code sa tindahan. Busa, samtang ginahulat pa nila ang ilang scanner, mano-mano na lang una ang paglista sa mga mosulod sa ilang tindahan. Yes sir, kompleto. Nasa taas sir, kuha na sa mong manager. Unsa scanner? Yes, scanner. Pero sa karon kay wa ko may klaro. Advice ang manager sir, kanilang sa kay wala lagi wa pay kuan sa QR. Bisan sa mga checkpoint, butangan o sabog scanner aron mamonitor ang gasulod gawas. Apan dili pa nila kini mahimo kay nagpaabot pa sila sa ilang mga scanner ingon man ang link niini. Andam na ang ato ang mga quarantine control point, ang atoan na lang ginahulat katong link sa application para ma-download na to para masugdan na o pag-scan ang mga QR code. Hinoon, andam na kuno ang mga nagagawa sama sa mga trabahante, apor o ubang importanteng lakaw kay nakakuha na sila og Safe Davao QR code. Pero wala pa mo gipangutanan sa QR code? Wala pa. Pero nana mo daan. Oh, nana. Sa company ID na sir? Yeah, QR code. QR code po. Huwag ka na nga mo ang kuhan. Certificate sa opisina. Dala gintanan Dala naman tanan sir. para Wala kuhan ba? Harang ba? sa pahayag ni Mayor Sara Duterte, hinay-hinay o gradual ang pagpatuman sa QR code. Duna na sila mga establishment nga na-identify nga mauna sa pagpatuman sa maong kamanduan. Offices and establishments nga mauna nga mag-implement sa DQR, so that announcement will come today, and then immediately pag makita nila ilahang pangalan dito, we will pre-inform them kung unsa ang link na gamito nila. Kauban sa Melchor Awing sa kamera, ako si Real Suroche para sa One Mindanao.